Ang kanang tao di ay nga kasaligan, dili lang na siya mag-agad sa gidakon or bili, value sa gisalig niya. Ang tao gid ay nga tinuod nga kasaligan para sa Ginoo, kana yung kasaligan sa kinagamyan nga butang hangtod sa kinadak-an nga butang. Sa kinagamyan nga amount sa kwarta hangtod sa kinadak-ang amount sa kwarta. Mao ginay tinuod nga kasaligan. Gay pangutan-an na imong tupad. Kasaligan ka? Sige na. Kamong mga bata ni adinhi kasaligan mo o manguha gid mo kwarta sa inyong papag mama. Kamong mga asawang ni adinhi kasaligan mo? Kasaligan? O manguha gid mo kwarta sa inyong bana? Labi nagdi sa gid mo hatag. Kamusang mga bana kasaligan mo? Di mo magsigig tan-aw sa silingan. Kasaligan. Nya, unsa may kuan, timaan sa kasaligan ta, mulambo ang ipiyal nato. Mukuan ba? Mutubo, munindot, og musamot yod ka malipayon ang mga tao nga maigo sa maong paglambo. Unsa may mahitabo kung di ta kasaligan, ang gipiyal nato mawagtang, magguba og makaguol. Kanang inyong mga naong, labi na mong mga babay, kinsay gahimo anang inyong naong karon? Kasaligan mo ana? Anong di man mo maningog? Kinagamyan ba? Kinagamyang butang. Unsa may gamayng naong dia, unsa may gamayng naong, unsa may gamayng bahin sa inyong naong, butang na to, kanang kilay. Nana. Musta man inyong kilay? Napa? Wa na. So kung imo nang gikis-kis nya ilisan nimo badlis, di nakakasaligan kay imo namang giwagtang. Pero imo nang giatiman, nindot kayo. Ana, bahala na lag jutay kay nahibilin, imo jung giatiman. Wa nimo sapaw-sapawi na. Kanang colors buhok, gamay raman kay nang butanga, pilargo ng color. Nya, inyong giatiman ang colors inyong buhok nga natural o inyong giilisan. Anong tutok mo muna ko? Na, di man ako'y gasulti ko na, ang Ginoo raman ako raman ang gihimuag example. Kana lang bitang kuan, kana bang bata ba? Kanang bata, gasugod man gid na siya sa kadtong cells, egg cell o sperm cell. Kasaligan ba mo ana nga atimanon anyong egg cell o sperm cell o inyong imnan og pills para mga matay? Di man mo mutingog. Oy, mga buangon kay mustanan. Kana ganing, labi na ni mga babae, dali kayong mailad. Pero unsa magihinungdan nga daghan man nato dili kasaligan, imbis nga atimanon ang gihatag sa Ginoo, mga guba man, mga matay man, sama na rong nahitabo sa Russia o sa Ukraine. Nag-away sila. Di na. Nangamatay na ang hinimos Ginoo, mga tao, mga kahoy, mga ilang mga structures dito, nga mga facilities, nangaguba na. Karon ganing bago, hapit mamatay ang kaning kardinal nga kanang murag invoice sa Santo Papa dito sa Ukraine kay mo distribute unta sa mga goods ngadto sa mga nangatanggong nga mga civilians. Oy, girakrakan, hapit mamatay. Ngano man di? Duha ra gyud ang hinungdan. Unsa man? Una, wa na mahigugma sa Ginoo. Ikaduha, nahigugma sa kwarta. Kana basta di na ka mahigugma sa Ginoo, nya mahigugma ka sa kwarta, kana bungkag yung hinatag sa Ginoo ana.
Kay kanang kwarta mga igsoon, kung mauna na itong higugmaon, turti nang muguba sa hinatag sa Ginoo. Usbo na ko ha, ang kwarta turting muguba sa hinatag sa Ginoo. Agree? Disagree? Mo na ingos Kristo sa Ebanghelyo, dili mo pwede magpaulipon sa duha ka agalon. Kay dumtan ginani mong usay mo higugmaon, dili dunganon nimo pagpaulipon ang Ginoo ug ang kwarta. Magpili gyud ka, asa ana. Higugmaon gani mong kwarta, patay ginang Ginoo sa imong kinabuhi. Higugmaon gani nimong Ginoo, unsa may mahitabo? Mudaghan imong kwarta. Lagi, bitaw. So, usbo na ko ha, kanang mga bata nga magsigsaba-saba, ato lang nang iadtos ubo sa 10, aron malingaw na dito. So, muna, tanawan ng mga taong nahigugmas kwarta, pangayog kwarta ng mga tawhana, ang sa mahitabo, ang isulti, mawa, laging kwarta? Nya bugat pagtingog, way kwarta. Baga lang naon ninyo. Naon man ka, pero tanawan ng mga taong nahigugmas Ginoo, igpangayo nimo kwarta. Ang sa hitabo? Di sa ato panidaghan iyang kwarta kay naaman. Grabe ta karon, ngayo ta palit mog slot. Ilhan man ani mong nahigugmas Ginoo, palit day na. Pero kanang wa mahigugma, dahil lang naglingo-lingo. Nanasan. Wa gyud matagbaw si palit anang slot. Sige, ay mo palit og slot, di ba? Nahigugma gyud mo sa kwarta. Nya, inihigugma nyo sa kwarta, tanawa inyo mga naong, bugaton gyud mo naong. Kaya kanang nahigugma sa kwarta, mawa man ang kalipay, mawa ang kalinaw, mawa ang iyang gitawag og satisfaction. Mawa. Sunang gana, kalipay, kalinaw, og satisfaction. Nya ilisa na, imbis kalipay, kabalaka, kaguol. Imbis kalinaw, kahadlok, kagubot. Imbis nga satisfaction, sige pag kuwang pa, pirme yung kuwang. Hibaw mo kinsay kinadatuan rong taos tibo kalibutan? Hibaw mo kibaw? Hoy. Ana sa cellphone, gitagaan ta mog chance, ana sa cellphone, ikuan. Nya isulti niya diri kinsa. Sa tingan ana sa tingan Mr. Musk man siguro to. Musk. Ang iyarong net worth nga in dollars, US dollars, siya ay number 1 sa mga billionaires. Murag niabot man tingalig mga $280 billion ang iyarong present nga net worth. Iyara na ba? Iyara ng usa. 280 gani niadtong niaging mga few months ago, niabot gina siyag mga $330 billion. Usa ka tawo magkupot ana, makaingon ka wala ka nang hahanapin pa. Pero basaha ang iyang mga write-ups, sige pagid siyag imbento og mga para pa nindot siyang business. Kay di siya gustong matupnan sa nanagsunod sa manilang Bill Gates, nila ni kinsa pa ng uban diha nga niabot na sagtag 200 kapin billion dollars ang ilang net worth. Why katagbawan oy? Sus, ug mao nay mo palit og slot nato diri nya ngatong slot karong kuwang 49,600 slots na lang. Oy, sinsiyo ra na, kinagamyang sinsiyo paliton, pero asa na mo palit sa kansitana. Kisa may namalit ron din kasagaran, ang mga nagtrabaho sa ordinaryong income, kanang naang mga labandira, napagani habal-habal driver, taxi driver, napay uban na as baker, bikiri, inana, mo'y namalit. Nga naman, kay nagtuos Ginoo, nahigugmas Ginoo. Sige, lingian na imong tupad. Nakisa may imong gihigugma, kwarta o Ginoo? Ayong tupad ba? Ngutan na yan. Kisa maro imong gihigugma, kwarta o Ginoo? Nya, moingon gani siya Ginoo na gaytag kwarta be. Muhatag day na.
Muhatag na. Oh, basta inig-ingon, Ginoo, ngayo. Sa unang pagbasa, nasuko ang Ginoo kay ang mga nahigugmas kwarta, bisag panahon sa ilang paghimo sa ilang holy day, kanang rest day, Sabbath day, gasigig hunahuna og kwarta og pagpangwarta. Kamuron dinhi nasimba man gyud mo unsa inyong gipangayo sa Ginoo? Kwarta o gugma? Oy, tubag. Gugma? Nya gihatagan na mo sa Ginoo. Unsa may inyong gipangayo? Kwarta o gugma? O gugmas kwarta? Oy, sig pangayo, Ginoo in taon, tagay kog kwarta kay maro makapa-eskwela ko sa akong mga anak. Buangon ka. Ginoo, tagay kog kwarta aron makapalit kog bag-ong balay or makapa-expand ko sa among balay. Buangon gyapon ka. Ginoo, tagay kog kwarta aron nga maka-abroad ko, tagay kog kwarta aron makalukat ko sa akong mga passport, akong visa. Buangon gyapon ka na. Nahigugma kas kwarta. Ing na hinoon, Ginoo, hatagi ko og enlightenment unsay akong desisyon aning akong kinabuhi nga wa naman ko'y kwarta. Ginoo, tagaay kog lamdag nga sige naman nighilak ang bata nya di lang man gyapon ko mogawas. Unsa man gahi kog oo kanang tabang ko sa kong tupad nga di madisturbo. Ngayon ana ba? Ginoo, tagaay kog lamdag nga unsaon ko ni paghandol ang akong bana nga niya naman ni tanang bisyo nyawa na may kwarta utang raman hinuoy naa. Ngayon ana ba? Mao na imong Panginoon. Zaman. Mao ba na inyong gipangayo? Kung mao gani na, congratulations. Malipayon kay mo. Nanglitan, tanaw kas imong anak, gusto kay mo eskwela, bright ra ba? Nya wa man jud kay kwarta. Ayaw pangayo, Ginoo tagay ko kwarta para makapa-eskwela sa akong anak. Ayaw ana. Ginoo tagay ko og giya imong lamdag. Bright ra ba ni akong anak, wa man ko ikagasto unsa may ako aning buhaton. Ana. Nya motubag ng Ginoo, ay nila nagpa-eskwelaha kay ugma maligsa naghabal-habal. Ni may ngon ay bitaw no anong ato man jud ipamugos na ugma na lang din ni kutob. Nya pag-abot sunod semana wa man maligsi. Lord, wa man day maligsi. Ana, yang Ginoo, wata na lang sunod tuig. Parusaryuha lang na sige, nya paaktibuhan nagsimba, nya pa tudluin nagpanglaba, tudluin nagbasag Bible, tudluin na sa tanang mga misteryo. Ana, ikuyog-kuyog na sa imong mga maayong buhat. Oy, baka ingon na imong anak igsunod tuig madi lang sa kumiskwela kay purti maden paita sa imong trabaho. Maluoy man ko nimo si gasto. Mo trabaho lang sa kuma. Ana, wala inahinay siya nga tog trabaho-trabaho hangtod nga ni dako-dako na kamao na mangitag kwarta. Siya na lang ni eskwela, take din siya als, dako kay siya og kalambuan. Nya siya pay gasto niya. Anong wa man mo muuyon? Nya buutan pa kayo, may pa kay mo rosaryo, may kay mo simba, kay aktibo man kay siyang nikuyog-kuyog sa imong pagsimba o pagrosaryo. Kay wa may klase. Ana, katong kasigig eskwela kay mamugos yung eskwela tang naong 2 oras computeran sige computer inig-ulis balay hala sige yung ana wa na gyud di na mo taga di na mo rosaryo di na manghugas plato ana kay estudyante lagi ko no pag abot nag-college hala dit sa uyab tiksan na dayon video call dayon muwa ana oy wa ka mag-college gasuka-suka nga naman, wa may Ginoong gikuyog. Ang gikuyog kwarta raman, siging papalit og load, siging palit anang pasiksi-siksi. Nabutay ga papirma ron ako og kuan kanang nitambong kuno sila sa misa ba, require sa ilang religious nga subject. Ana, pirma nako. Pulos mga babay, mga batanon kayo. Ana, nako ay may mga buutan day mo day kay ning apil mo ani. Ang katapusan akong gipirmahan, paghatag nako, kita mang puso diri ari nako unsa man na imong puso, nakita man na ang gamay pa man kay ka. Batanon pa man ka, ana din siya nako, buangon ka.
Kinsa may gatudlo ana kana ipakita-kita ninyong inyong mga private parts mga babae. Ang kwarta o ang Ginoo? Ang kwarta. Ang kwarta. Palit ana mga uso-uso kana mga mugbo nga short niya gisi-gisian. Kaning ato maritis na ning ato ha pero makatabang maya sad. Gabi naami gimisahan nga kanang minatay dito sa bukid. Kanang dapit dia sa katong ngadto padong tops ba? Bugnaw biya kay na magabi ngadto. Hapit tanan nga nag-angkas sa motor nga mga babae, hapit tanan purting mugbuag short. Ik-ik na kaayo, kita na hapit diri ari babaw ba mutan na ora basag ko ana. Na koy mata. Mutan na usag ko. Unya na nagjacket kay tugnaw. Unya diri sa ubos hapit way ali. Perti ng gamaya hapit na lang diri ari niya. Kana ra bang mga motor nga dagko nga inigsakay nimo nag-igwad ka kay inana. Nakuhain kay daling panuhoton ang babaw o ang ubos. Hay may dagkog lungag, babaw o ubos. Mao na iniguli, mamurot ang tiyan. Gipanuhot. Ang aso palang daan sa tambutsos motor, musuyop na ito, musuyop na. Wa gyud mag-amping kay way Ginoo. Kay kaning kwarta, magsige ra ginig tudlo nato pangita unsay lami, unsay hayahay, unsay dali, ug unsay lawas nung katagbawan. Mao gid nay itudlo sa kwarta. Nanawag na kay kwarto, hala samantay siya, hala magkuanta, mga unta. Uy, bagong itulyukan ang kaon ra kinaala, kaon yung maayo. Wa gyud kay ingon anay kwarta siya, hala atong silingan, way bongbong ang balay, atong butangag bongbong. Ang atong silingan, way agianan, kay gikural na to, aton ning bungkagon atong kural be, idonita na nga to ang mga 300 square meters para ilang agianan nga to padong sa ila. Unta? Ikaw anugon sa anak pa diroy? Imong gihigog makwarta. Ang tinuod nga bahandi matod pa ni Kristo tuas langit. Kung dili ka kamaong mugamit sa bahandi dinhi sa yuta, sa Dios non nga paagi matod pa ni Kristo, kinsa may muhatag nimo sa tinuod nga bahandi nga dili na gyud mailog gikan nimo tuas langit. Kundi kuno ta kasaligan nga mupaambit sa Dios non nga pamaagi niining mga butang nga lumalabay, nya dili pa gyud ato kay hinatag ra mas Ginoo kinsa may mupiyal para gyud ato katong lugar dito sa langit. Mao na sugod karon ato nang higugmaon ang Ginoo. Sige, lingi katapusan kanang imong tupad. Ingna di na ta mahigugmas kwarta ha. Sige na. Ina. Ginay manindog na ta.